May buntag Metro Cebu, may buntag tibok lalawigan sa Sugbo sa mga silingang lalawigan. Good morning na gyud yung tanan. Mga suki ug wa gyud magsuki, may buntag. Silingang nasod ug dipon silingan. Good morning na atong mga Pilipino sa abroad na paminawan yung mayo. Ang isulti sa inyong presidente onyang taon. Alas 4 sa hapon kay karong adlaw balik ng session sa Kongreso. Lower ug upper chambers. Diin dunay joint session onyang hapon atol sa paglitok sa pulong ni Barco. Okay ba kayo siya? Okay kayo ha? Okay kayo? May anong itong unahon ng tataon? Ang kuwan? Ang iyang mga kasaysayan ng State of the Nation Address kay murag daghan kayo ning hisgutanan ron ang din ang mga Pilipino naglaom nga hisgutan ang solusyon dili ang mga saad-saad sa mga negosyanteng iyang giadtos gawas sa nason nga hangtod karon wa pay na tao. Ingon ang kapulisan nga andam na ang 20,000 ka mga pulis nga mo'y mubantay sa State of the Nation Address ni Presidente. Giauhag ni PNP Director General Jose Melencio Nartates ang mga pulis nga i-exercise yun ang maximum tolerance pinakataas nga pailob ko no ang gamiton yun atol sa zona o niya kay doon niya iyang giauhag po nga dili magsunog atong mga effigy kanabang mga murag caricature mang himuon ni Naong Marcos iyang giauhag nga dili magsunog in town kay aso kayo kay matod pag kabalakan hinuon nila nga karong adlaw maura pa gyud ang anibersaryo sa Iglesia ni Cristo pod pero wa hinoy hulga nga ilang na monitor kabahin po nining Iglesia ni Cristo nga posibleng mukalit lang unyang rally sa matong Hunyo 30 nga nikalit lang o rally ang mga sakop nining niabot og 14,000 ka mga tao nga mga sakop sa maong tinuan nga nag nisalmot sa rally. Unyang hapon sayo kay niya samtang ang niadtong 2005 human atong yung hello Garci. O ba? Ang pinakabubo nga State of the Nation Address 2004 man tong niingon sa Gloria nga kuan. Hello Garci. Pagka 2005 sa kasaysayan sa mga zona pinakaubos, pinakamubo kang Gloria Macapagal-Arroyo nga nikabat lang og 25 minutos ang ihang balita sa nasod. Matod pa nga 25 minutos nga dunay 1,556 ka mga words ang giingong 25 minutos nga zona. Backward si kanhi presidente o aning presidente Cory Aquino in 1986 wa pa say wa gid ni mo deliver og zona sa paglingkod niya puli ni atong amahan sa bangag nagingong banggiitang tulisan sa nason nga mo'y nakapapubrik tapos ginawa sa Pilipinas nakadeliver ang zona ang kanhi presidenteng si Cory Aquino 1987 na so 1986 February nilayas ang mga Marcos apil nas bangag nilayas pero why zonang nahitabo mo na kuan atong mga kasaysayan aning zona. Samtang wa pa gyud mag-away, wa pa gyud maundang. May karong adlaw nagbalik sa sesyon magbugno na. Si Senador Ping Lacson og si Alan Pitiki Cayetano. Gini maundang ilang magbugno ni ron kay alas 10 na human napapriso na nila si Senador Dante Marcolita nga pirtig yung kontrahang Lacson karon si Alan Pitiki Cayetano na po. Kini may tungod sa unang giingon ni Cayetano nganong niburot og mayo ang Statement of Assets, Liabilities and Net Worth ni Ping Lacson. Ting lagutan ni Lacson nga nagtan-aw ani nganong gidudahan siya nga matod pa niya ang iyang income gikan sa limpyo nga paagi sa pagpanginabuhi. Pero kagahapon ni pagawas na po og laing statement si Ping Lacson matod pa niya si Alan Cayetano dunay dulan sa City Billions nga budget insertion ni adtong 2025 ni aging tuig. Nagiingong gipundo ko nun yung maong insertion nga 7 billion, doon sa 7 billion,
sa 60 ka mga infrastructure project dito ra gyud sa tagig. Nga matod pa, pastilan dunay proyekto. Usa ka proyekto kaduha pero nagdublig paningil sa gobyerno ang kontraktor ni sa lakton pagkaistorya dunay usang nabuhat ang usa anigos matod pang senador Ping Lacson murag iyang ikiha matod pa iyang ikiha si Alan Cayetano diretso na sa ombudsman dili na moagi og Senate Blue Ribbon Committee investigation diretso na sa ombudsman kay perting dakuha gyud ang nasurikbot nga kwarta sa gobyerno sa iyang pasangil nga tong Cayetano. Mao ba? Pwede na kuha gini ay matod pa paskan naghana din ang kwarta. Kay dunay daghang kay mga projects ka usa ka project kaduha paninglon sa gobyerno. Okay ka Cayetano. Pero ang ombudsman atong Biyernes nagdali itong file para i-report ning mga gipagkasuhan karon i-appeal ni sa zona posible ni Marcos dali itong file. Si Bunjing Rimulya nga mo'y ombudsman ni Kiha kani puti din ng grabiha po pero di kay ni sikat wa kay ni mailhi ka to mga Garjola Hello ko na. congressman silang mga Idvic og Eric og Idvic Yap nga kauban ni Erwin Toplo wa pa man gyud ikiha oy Peter Calderon og Alan Quirante wa pa man gyud ipangkiha nganong giuna man ang Uswag Uswag Ilonggo, dili Hilonggo. Uswag Ilonggo party list. Congressman nga si Jojo Ang Jr. o James Ang Jr. Sus, grabiha. Idali-dali ning file o kaso yatong Biyernes sa ombudsman. Ay matod ba ang maong kongresistang si Jojo Ang na nag-iya gihapon ni sa construction firm nga din ang chairman ning maong construction ang iyang uyuan nga nakakuha ni og 214 milyones nga contract dito sa DPWH nga nagkantinan og 199 million ang gibayad. Nakuha di ay oy. 199 million ang nadawat pero matod pa sa Independent Commission for Infrastructure ICI report nga si ang nalambigit yun ni sa duha ka mga construction company nga nakakuha og mukabat og 40 bilyones pas kang pagkadakuha. Hello ko na. Dako pas kang Peter Calderon. Diingong 40 bilyones ning maong kontrata. Unya nagatubang sa 14 ka-count sa graft and corruption cases nga dunay tag 90,000 nga piyansa matag usa milyon pod kapin. Mao ba? Pero sisi chicken feed ni sa iyang nakawat nga nagsurikbot nga nagkantidad og 40 bilyones. Samtang naapoy laing gikiha ang kanhi Sultan Kudarat. Sani kanina Sultan Kupakurat. Hello ko na. Second District Congressman nga si Arnolfo Go og laing tulo ang gikiha aton dali gyud atong Biyernes dali gikiha kay aron maapil ni sa kaso sa zona karong Marcos. Onya ang kina-championan. Kina-championan ya. Hantod karon igagaw igtag sa gyapon ni sa presidenteng banga. Martin Romualdez matod pa sa ombudsman gyapon nga naa na gyud gipailam na sa preliminary investigation si Martin Tambalos Romualdez o si Saldico. Ay. Napa preliminary investigation pa wa pa ni masangat sa ombudsman pati malangay-langay kaduda ko di gini-mention ron ba nga. Ang mga ngan ani asa na i-mention igagaw ko niya katong iyong ginang bakoy sa giingong mahiya naman kayo. Basta nga tanaw na ko ano kaning ipag-file og kaso ni Saldico ni Boying Rimulya i-appeal gini sa zona o niya nga ponte man ini. Hello ko na. Pero siguradong di naging mutambong ang Vice Presidente sa zona, ikalimang zona ni Presidente Marcos unyang hapon, tungod kay nagsusuroy ang Vice Presidente dituag kaghapon sa United Kingdom. Din gi-welcome ni sa mga Pilipino nga tuwa dito, unya matod pa niya pinangga kuno sa dito. Okay kay na pinangga ka. Matod pa ni Vice President Sara, dili gid siya mo resign. Hala na. Di gid siya mo resign. O gusto ni bangag kuno
gusto ni BBM tanggalin mo ko. Ayaw lang po rin taon kay Muraga. Og ipuli ni mo resign sa araw niya ang ipuli sa mga Duterte kampo nga mahimong presidente si Basti mura po di po nangayan. Oy kay paskang patik. Mura to kanana ang anak ni El Chapo. Naloko na. Hindi po nangayan. Angayan gyud si Sara ay lang po ninyo ako na. Di ay lang resign. O mag-guilty ka, si Basti ay lang ipuli. Mas okay si Bongo kay Muraga. O sabi yung mga Duterte, mas okay si Bongo kay kanunay nagtrabaho para sa katawhan bisan og iyang sapatos ibilin ngadto sa mga nabiktima sa mga trahedya. O niya, di ay ngilad. Sus, kagahapon tadugaya na ning kasuha. Kung nahinomdom mo Janet Lim na pulis panahon pa ning Pinoy, sila pa ni si Juan Ponce Enrile itong anin matay ilahaning kasuha Jinggoy og si Bong Revilla nga classmate na po ron sila. Kato bang fertilizer, fan scam, kato mga bugos nga mga project ni na pulis. Di ara, nga preso sila ani sa unas Jinggoy, Bong Revilla, wa mapreso gyud ngadto sa regular nga jail. Ang mga kanahan karon to na preso na gyud sila sa Payatas, Quezon City Jail. Now, kagahapon, I'm sorry, atong Biyernes, gikonbikto sa Sandigan Bayan 6 Division si Janet Lim na pulis na pod og ang kanhi DAR Undersecretary Jerry Facturan sa kaso tungod atong 50 milyones nga multo pod nga farm inputs unta o para unta mga abono unta ni para sa mga mag-uuma dito sa Luzon nga matod pa nagatubang og tagnapo sila o nakonbikto sila sa tagnapo ka mga kasong malversation of public funds diin matag usa napo ka kaso matag usa mapreso silang tag 20 ka tuig sa to pa 200 ka tuig sila mapreso sa Janet Lapuri og si Facturan ang maximum may imprisonment sa tao 40 ra mga ka tuig so si Janet Lim na pulis magsungko na ni gawas Naloko na. para in taon tos mga mag-uuma sa Luzon parting kawatan gyud ning gresura grabe ha. Pero di ay maayong balita mag-uuma gyapon walang lambigin ting mag-uuma si Governor Pampari 4 I think atong Sabado nagpahibaw na atol sa pag-inspeksyon nila site inspection sa pagahimoong food hub dito sa Naga sa lugar diin naayota ang provincial government katong Balili katong bang yuta nga wa diha. Inspeksyon ni Governor Pam kauban ang Department of Agriculture officials mga undersecretaries dinhi gani si Arnel Dimisa anting pamaba sa DA og ang regional director nga si Angel Rodriguez diin ilang butangan diha og food hub o punduhanag mga pagkaon ang yuta nga wa diha. Ba? Pero kay pahibaw ni Governor Pampari 4 nga ang giingong maong lugar ang tibuok Cebu yang himuon nga corn capital kuno unya buhion niya ang katong mango plantation nga daghang kaang gipang balik-balik ni atong bagyong Udit og sa bagyong Yolanda. Matod pa sa gobernador nga himuon niya ang Cebu nga corn capital o pinakadaghang mais. Kaon man siguro og mais. Bukas mais. Unya daghan po kuno dinhing mugaling og mga para sa feeds nga mga feed miller nga kinahanglan gyud og ingredient nga mais. So mo ni wato na to ni kung tag 3 months man ni baintag mo barato na po ang bugas mais sa umaabot nga mga adlaw kay aron ang atong mga kaigsuonan kami itong mga og bugas mais makatilaw po og baratong kilo. So atangan po niyang hapon kay niingon si Dave Gomez ang PCO secretary nga ipapaminawon gid mo sa giingon nga ikalimang suna ni Presidente Bangal.